Mga day, kumusta man ang atong mga kinabuhi diha mga day? Oy, sa Pinas man o asa man kang nasud karon na nahimutang. Kumusta man ka? Okay pa ba ka diha? O ako po din mga day, okay pa pud ko di ani. Salamat sa Ginoo nakasurvive ba bugos kong paghilak-hilak sa una nga gikan excited kaayo nga maka-abroad na jud ko, makabayad na jud ko sa ko mga utang. Ako sa juning agwantahon ang tuson sa gyud nako nga mulayo sa ko ang pamilya, sa kong bana, sa kong mga anak, sa kong ginikanan, sa kong tibuok pamilya. Kung unsay nasanayan, o di ba? Excited nga mulakaw para makabayad sa utang. Pero sa dihang may abot na kag-abroad, ay, perti na yung looya. Hilak diri, hilak didto, hala, nagka-homesick, nagkaunsa pa din ha, grabing hinilaka tungod kay gimingaw nagpinas, muli nagpinas. Ay, asa naman tong ka-excited kay aron makabayad sa mga utang, bitaw, tinuod yun na mga day. Dili ginato kalikayan nga sa dihang mangandoy ta, mangarap ta nga kanana ang mulayo sa ta kay na-stable nga sahod, 'di ba? Na ay sakto nga dili ana kadako ang sweldo, dili ana kadako ang ato ang ma-income sa laing nasod. Pero ang atong huna-huna nga naa jud tay madawat matag bulan so makabayad ta sa atong mga utang, makahatag makasuporta ta sa atong pamilya, do dili gid siya enough mga day. Kung ato gid siyang kwentahon dili gid siya enough. So mao to mga day ang akong paghilak-hilak ug taman pag-abot na ko dinhi sa Pakistan 2025 January. Ay grabe na kong hilaka mga day. Gusto na kong muuli, daghan ako og gihilakan, daghan ako istorya, maglisod na jud ko. Na homesick pa ka, dili gid kalikayan mga jay kung moadto ka og layo, mao nang ikaw ayaw gid pagtuga-tuga kung wala kay kaya sa imong dughan. Kay daghan kaayog na stress mga day, daghan kaayong nagbigti, nagpakamatay kay wala na kaya nga miadto og naabot og layo nga layo sa pamilya. Kung muhila ka, walay maka-comfort nimo og tarong kay wala ang imong bana, wala ang imuhang pamilya. Ay nako. Inana kalisod mga jay. Ug moadto ka og kanang laing nasod. Mao nang hunahunaa jud og kadaghan mga day kung gusto ka mo anhi sa laing nasod. Balik taday sa akong paghilak-hilak. Salamat sa Ginoo kay nakasurvive ko alang mga bulana. Nakasurvive ko, miabot na ko karong dapita nga hapit na jud ko muuli mga jay. 7 na lang ka bulan ang akong antuson dinhi para makauli na jud ko sa Pinas. Mo lang mga jay dili lalim nga naatag layo. Mo nang ang uban mga jay gatuo pod nga maka-abroad na ta, daghan na tag kwarta. Ang uban gatuo pod nga maka-abroad ta, wa na adunahan na ta. Ang uban gatuo pod mga jay nga dili kita mahutdag kwarta. Ay dili gina siya tinuod mga day. Kay bisag ako day hapit na ko muli ay daghan pa kog utang. Daghan pa kog giutangan, wala pa ko kaimpas akong mga utang pero ako na nang hinay-hinayan. Bitaw dili na siya kalikayan mga jay. Mo nay giingon nga dili gid pud gani nato mahatag ang tanang gusto nato, ang gusto sa ato ang mga anak gani mga jay no. Ang atong pagpaningkamot dili gid siya lalim. Hay nako, pero okay ra jud kaayo day. Basta lang ang ato ang pagpaningkamot, ato lang yun ang ubanan sa pag-ampo, ubanan natong pagsalig diha sa Ginoo. Tanawa mga jay, kapilan ako nga hapit mo surrender aning dapita. Pero mo kapit lang kita diha sa Ginoo. Wala kita laing dalang panan, wala kita laing kapitan kundili ang atong buhi nga Dios ra gyud. Mao jud nang mga jay. Salamat sa mga nag-ampo kanako. Salamat sa tanan nag-ampo sa mga naa sa layo. Sa mga nagtrabaho nga dili lalim gyud nga naa gyud sa layo, panahon nga hilantan ka, magsakit ka, wala sila, wala imong pamilya. Pero ang mga ilang mga pag-ampo powerful jud kaayo mga jay, na gyud akong kahimuan. Mao nang ikaw kung gaplano kag abroad, hunahunaa jud sa makadaghan. Ako mga jay, wala ko kabalo kung mobalik paghihapon ko aning Pakistan. Wala ko kabalo kung balik gihapon ko abroad. Pero grabe na gid akong hilak-hilak aning dapita. Kay kana lagi magipit gid pud ta.
dili gina siya kalikayan mga day, kaysa una miingon na jud ko di na jud ko mobalik og abroad kay layo kayo, layo sa akong mga anak, layo sa akong pamilya. Pero tanawa naabot na pud ko diri mga day, mao nang usahay ang atong mga istorya, dili lang gyud nato na siya makuan, dili ginato na siya usahay mapanindigan. Pero usa lang gid kabutang mga day, ang atong mga plano sa kinabuhi, ang atong plano ilabi na ang kaning pag-abroad, ato gyud ang pangayoon ug giampo diha sa atong buhi nga Dios. Kay wala gid tay lain aning mabuhat kundi Ginoo, Ginoo, Ginoo ra jud ang ato ang sangpiton, ang atong dalangpanan, ang ato ang pangayuan sa tanan. Wala nagilain mga day, mo nang naglibog man ko pati sa akong mga istorya, gusto ta ko mo-share sa ako ang kinabuhi diri mga day, basta ug unsa na lang po'y migawa sa akong baba mga day, mao na lang gid putoy paminawa mga day. Pero ting positive lang kita kanunay mga day ha. Mo nang padayon kung nakay plano mo abroad, kinahanglan hugot bakos gyud nga lig-on ang imong kasing-kasing. Ug ayaw lang gyud pagbiya sa pagampo di sa tong buhi nga Dios. Lisod man day, lisod man mga day. Pero sige lang. Ang katong mga nagpatabang og kuan sa kuha, miduol sa kuha nga mo abroad, dili magkukasaad ninyo nga makatabang ko ninyo ha, mga amiga.